Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Sa kinabuhi, aduna gyoy mga pagsuway nga muhadla kanato. Mga butang, diin mo sukod kung unsa kaligon ang atong pagsalig o pagtuos sa Ginoo. Usahay, tungod sa atong katawahanon, makalimot kita kaniya, nga dili na lang nato hisayran, nga naggaw nga na di ay kita sa bulog sa pagpakasa. Apan, bisan pa maniini, dili mahitabong mubiya ka nato ang Ginoo. Anaa ang Dios nga andam sa paggiya ug paghatag sa iyahang gugma. Atol ning Semana Santa, lain na sab nga sugilanon ang among idalit kaninyo mga igsuon. Magtulo ka adlaw naman nga wala makasuroy din sinang buting. Nga naman ka? Unsa mo kayo nahitabo niya? Jackie, Pa, dagod sa ka ba didi sa gawas Kaganihar ako nakabantay di bo. Daw sa duna kay gipaabot. natingala lang ko pa. Magtulo ka adlaw naman gud nga wala makasuroy sinang buding din eh. Dili magyudon tato siya mo sipyat og suroy sa iyang mga gulayon matag adlaw. Oh, may gikabisihan lagot tingali. Basig nagkasakit siya pa. Ug nga duga sulon mo ba ng ibong kaugalingon ada Wa tay labot kung naunsa siya. Hala, lihok na hinuon diha. Pag-ilis, kay maglakaw na ta. Huda-huda ada baga taong way pulos. Naunsa man to si Papa. Ganun daw sa init man kayo ang iyang dugo ni nang buding. Mauli nga tanay, uy. Napalit naman nato ang tanan. Uy, parte yung inita din sa palingki ba? Madaot ang beauty's bayot. O sige, dinhi na lang ta maghulat og ato kasakyan. O, sinang buding ka na? Siya cute ka na? Iyot, dinhi ka lang una ha. May nalimtan ko. Mubalik lang dahin ko. Sus, uy. Ayaw pagdugay, ha? Nang buding! Uy, day Jackie. Niya kasabday din sa palengke. Nagsigi ko gulat mo ba? Nga masuroy sa amo nang. Murag tulo na kaadlaw ba? Wa ko kalakaw day. Unsaon nga gihilantan man ko. Nauwanan man ko sa daan. Maong pagkagabi gitakigan kog maayo. Mao ba di ay? Unya, kumusta naman ka nang? Arang-arang nang akong paminaw day. Dili sa pwede nga magpundo ko. Kinahanglan kong maning kamot aron mabuhi day Jackie. Ang imo tayong pamilya, syarog wala kanila ating mana. Ang imong mga anak, Ha? dapat ila kang giatiman ng buding. Ang kadali. Oh. Dawatan ni nang Kwarta? ipalit nagtambal. Og uban pa nimong kinahanglanon. Paway lang usa. Ibalik ka na sa imong pitaka day. Tama na alang na ako nga nabati ko ang imong concern. Ha? Sige day, dili na lang ko magdugay ha. Isuroy ko pa kining gulayon nga akong giangkat. Nang buding! Nang! Ay, wa na siya naminaw na ako. Naunsa man ko. Daw sige kumot ang akong kasing-kasing ha. Nakita siyang naghilak. Baga duha ka adlaw ko dili baga pauli, anak, ha? Layo-layo ang among delivery. Amping kanunay sa imong biyahe pa ha. Ikaw unang bahala din, he. Pero, kuy daw, ha? Kung magpasulod kag laing tao dili sa bay.
O lagi pa, nahibaw na ko ana. Og dili sa ko gusto makigsulti ka pa atong tiguang nga babae ha. Gahatag lang siyang tigaw sa atong pamuyo. Pa? Pwede ba kung mangutana pa? Unsa ka na? Ganong init man kayo ang imong dugo ni ng buding ha? Mari kanig, may nahimo siyang sa diyan nimo. Ha? Dugay na mong managkaila pa? Busog na ko. Ikaw na bahala din sa itong kinadaan. Di na turong taod-taod si Kanor. Dili siya mutubay. Basta sinang buding na ang among topic. Daw sa... Doon na siya gilikayan. Nakauyon ka ba sa akong gihatag ni mo, day Jackie? Nang, layo pa man akong birthday. Ganong imo man kong gihatagan og regalo ha? Kalipay ko nga buhaton ka na. Gamay ra kaayo ka ng butang akong boto na hunaon, Inday. O, unsay bot mong ipasabot nang? O, si Papa? Sige, day ha. Dili na lang ko magdugay. Animal! Pagdali nang, biya na dayon. Imog yun ay kung supako na. Di ba giingnan ta ka? Nga di ko gusto makigsulti ka atong bayada. Sa unsang rason pa? Pasabta ko na ko. Dili man tingali daw tang tao sinang buding nga akong likayan. Dautan siya. Wa siya kaluoy. Traidor siya. Pa, Sangko sa langit ang kasuko ko diya, anak. Baka sarili siya. Wala niya huda-huda ang bation sa uban. Hayop siya. panaglibog ko. Unsa man ka nang gipanulti mo ha? Please ultihi ko. Gusto ka ba hibaws tinuod? Oh, hinuod. Dako ka na. Baka sabot ka na kung unsay isulti ko di mo nak. Kaya nga naman lagi pa. Paminaw. Iasoy ko di mo ang tanan. Unsay mo pasabot ini buning. Narugi mo gisulod sa dakong bagay mo mga sinina. Dili na ko, Dario. Napuno na ko. Biyaan na ta ka. Mukuyo ko ni Norvin. Magtipo naming duha. Please. Ayaw pagbiha. Ayaw kong biyain. Kay imo mang dugo kining bata. Nan ibilin ko siya mo. Ikaw ang padako niya. Ug ayaw na ko hilabti pa sa akong kalipay. Buding. Adios. Pag ayo-ayo mo din eh. Buding. Buding. Ginoo ko. Karon, babasol ba ko dito? Kung anong igodi-idi kadako ang akong kasilag sa ibong idahan. Sala ko ba? Nabubating pagdumot ka niya. Kulang na lang gapat yun ko siya. Dihang nagpakita siya pag-usap ka na ako. Sinang buding. Siya nga kong inahan. Ang walay puangod o walay balatian mong inahan. Hala ka, oy. Bantog ra. Nga init ka ibot sinong Dario ka ng buding. Inahan mo di ang siya, day. O dili tinuod lalim ang iyang gibuhat. Bisan pa man siyang gibuhat. Pero wala mahanaw ang kamatuoran nga inahan ko siya, day. Siyang nagpagkatao ka na ako. Utang ko niya nga akong kinabuhi. Ay, tanghagag yung kinabuhi sa taon, no?
May mga pangitabo ba nga wa na to damha? Gusto ko makikita kang mama. Gusto ko makiksulti niya. Pero asa? Wa matamahibaw kung asa siya nagpuyo. Alas 11 na sa gabi. Wa pa dahi uli si Jackie. Asa ba ka itong bata? Dili sab niya tubago nag akong tawag. Oh, aga akong cellphone. Si Jackie tigali kini. Oh, si Roy. Si Roy kinig na dawag. Akong tubagon. Hello, Roy? Anong Dario? Pagdali no? Anhiday din sa ospital. Nadisgrasya ang gisakyan nga taxi ni Jackie. Unsa? Pinangga gyud sa Ginoo ang imong anak nung. Bisan pa man og napuruhan iya mga mata, pero naluwas siya sa nitabo niya. Gani, gisugdan ng operasyon siya ang mga mata. Kung si Kid Sabad gadi abido date sa iya bagabata para sa akong anak. Nagpasalamat ko. Og andam ko buhatag og pahalipay siya gibuhat. Pero unsang man, nga wa man siya nagpaila nato. Pa, Salamat ni Lord, Day. Successful ang operasyon. Naibalik na ang imong pananaw. Pahuway nag-uda, adak. Roy, ikaw na bahala ni Jackie, ha? Bugawas ako. May gusto na bakigsulti na ako. Padayon lang nuang. Day, Jackie, mahimo bang makigsulti ko nimo, Day? nagkaila ka na ako nang. O, Day, nakaila kay ko nimo, kay manghod bang ko ni Mama Buding nimo, Day. Hindi ay ba? Day, Jackie, nikawat ra kog sulod diri sa imong kwarto sa ospital. Ipahibaw ko lang nimo, Day, nga wala ka na namo nahulat. Nalubong na namo imong Mama Buding. Patay na si mama. Day, ang hangyo ni Mama nimo nga unta daw. Mapasaylo nimo siya, Day, sa iya mga sang nahimo nimo. Ayaw ka bala ka, Day, kay ang pananaw ni Mama nimo. Gibilin man niya sa imuha, Day. Unsa? Pagkahibaw ni Mama nimo nga nagrabihan ang imong mga mata, Day, tungod sa disgrasya. Naghikog dayon siya, Day, uban sa suwat nga idunit sa imuha ang iyang mga mata. Ma! Life is not at all that bad, my friend. Ooh, if you believe in yourself. Daghan ka nato. Nga anaan sa punto sa panagbikil sa ilang kapamilya, mga silingan, ug mga higala. Igsuon, uban sa atong pagsaulog sa Semana Santa, sa atong pagpakig-uli ngadto sa Ginoo. Dili nato kalimtan ang mga tao nga atong giayran sa atong pagsabot ug pasaylo. Ipadaplin ang garbo ug ipatigbabaw ang gugma ug respeto sa matag usa. Daghang salamat sa inyong pag-uban kanamo. Hangtod sa sunod, maayong hapon.